Children of God, mga anak sa Diyos. Bago lamang nining July 2026, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP nagpagawas og pastoral letter nga nag-auhag sa simbahan nga tan-awon ang mental health uban sa pagtuo, kaluoy ug paglaom. Gila sa mga obispo nga daghang mga tao ang nagdala og mga kasakit nga dili dayon makita, sama sa anxiety, depression, loneliness, grief, ug uban pang mental health concerns. Ilang gipahinumduman nga ang pagpangayo og tabang medical o psychological dili timaan sa huyang nga pagtuo kundi usa ka matang sa kaisog o responsable nga pag-atiman sa kaugalingon. Giduso-usab nila nga ang mga parokya mahimong mga lugar din ang mga tao makapamulong nga walay kahadlok nga hukman o pakaulawan. Ang pastoral letter sa CBCP nag-auhag sa mga parishes nga mutabang sa pagwagtang sa mental health stigma nga dugay nang nakaapekto sa daghang pamilya o mga komunidad. Gidasig usab ang pagtukod og aktibo nga mga support systems din ang mga tao makakaplag og pagpaminaw, pagampo, referral og pastoral accompaniment kung gikinahanglan. Dili tanang problema sa hunahuna. Masulbad lamang pinaagi sa pag-ingon nga kinahanglan magampo lang pag-ayo. Ang simbahan nagtuo nga ang grasya sa Dios nausab pinaagi sa mga doktor, sa mga psychologists, sa counselors, pamilya, ug usab sa mga higala nga andam mutabang. Kini nga mensahe nagpakita nga ang simbahan gusto nga mahimong balay sa kaluoy imbis nga lugar sa paghukom. Sa ebanghelyo karong adlaw gitudloan ni Jesus ang iyang mga tinun-an unsaon pag-atubang sa usa ka igsuon nga nakasala. Wala siya nagtudlo nga pakaulawan dayon ang tao, isumbong dayon sa tanan. Ang iyang giya nagsugod sa personal nga pakigpulong. Dayon sa pagpangayo og tabang sa ubang tao kung gikinahanglan og sa katapusan sa community o sa komunidad. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtul-id kinahanglan nagtubod gikan sa gugma. Ang unang laka nga gitudlo ni Jesus mao ang pagduol sa igsoon nga nakasala nga kamurang duha. Importante kini tungod kay gipanalipdan niini ang dignidad sa tao. Ang tumong dili ang pagdaog sa argumento. Ang tumong mao ang pagbalik sa relasyon ug ang pagtabang sa igsoon nga makakita sa iyang sayop. Maong ingon taon si Jesus, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. Matthew 18:15. Sa binisaya nga hubad, kung ang imong igsuon nakasala batok kanimo, adtua siya og sulti siya sa iyang sayop nga kamurang duha. Kini nga pulong nagpakita nga ang ebanghelyo wala mo suporta sa chismis. Sa dili pa nato isulti sa uban ang sayop sa usa ka tawo, kinahanglan una nato siyang duulon uban sa pagtahod. Ang pagkorehir usa ka buhat sa gugma kung ang tumong mao ang kaayuhan sa tao. Usahay sayon ra kaayo ang pagpost sa social media, pagreklamo sa uban o pagsulti sa sayop sa tao nga wala man gani siya makadungog. Apan dili kini mao ang paagi ni Jesus. Ang Kristiyano nga pagkahamtong, the Christian maturity, ang pagkahamtong sa pagtuo makita sa kaisog sa direkta nga pakigpulong nga walay kasuko ug walay pagpagarbo. Ang tinuod nga gugma dili mulikay sa kamatuoran apan dili usab kini mangdaot. Ang pagkorehir dili kinahanglan makapasakit sa dignidad sa tao. Mahimo kini nga malinawon, matinud-anon o puno sa gugma. Ang pagtulid kinahanglan nagtubod gikan sa gugma. Ikaduhang punto,
ang komunidad adunay papel sa pagbalik ngadto sa maayong relasyon. Kung dili maminaw ang usa ka tawo sa personal nga pakigpulong, wala giingon ni Jesus nga biyaan na lang dayon si Ija. Gisugyot niya nga dadon ang usa o duha ka saksi aron makatabang sa pagpasabot. Nagpakita kini nga ang problema usahay dili masulbad sa usa lamang ka tawo. Ang komunidad mahimong instrumento sa pag-ayo kon kini maglihok uban sa kaalam ug kaluoy. Ang presensya ni Kristo dili lamang makita sa personal nga pagampo. Makita usab kini sa komunidad nga nagtinabangay o sa pagdala sa problema. Mao kini ang hinungdan nga ang parokya gitawag nga usa ka pamilya sa pagtuo. Ang mensahe sa CBCP bahin sa mental health nahiusa pag-ayo niini nga ebanghelyo nato karon. Dili kinahanglan nga ang tawo mag-inusara nga mag-antos. Kinahanglan adunay mga tawo nga maminaw, mutabang ug mutudlo asa siya makakaplag sa hustong tabang. Usahay ang labing dako nga tabang dili ang paghatag og tambag kundi ang pagpabilin uban sa tawo samtang siya nagkalisod. Kung ang usa ka komunidad puno sa gugma, ang pagtulid dili mahimong paghukom. Mahimo kini nga usa ka paagi sa pag-ayo, sa pagpasaylo ug pagbalik sa panaghiusa. Ang komunidad adunay papel sa pagbalik ngadto sa maayong relasyon. Story time. Pangutana. Nabahigayon, Father, nga nagkasumpaki si San Pablo o si San Pedro? Of course, usa sa labing makapaikag nga hitabo sa early Christianity, mo ang panagbangi tali kang St. Paul o ni St. Peter dito sa Antioch. Sa sinugdanan, si Pedro, nakigkaon uban sa mga Gentiles, ng mga Christians. Apan sa dihang niabot ang mga pipila ka mga conservative kaayo bahin sa Jewish customs, nihunong siya sa pakigkaon sa mga Gentiles uban sa kahadlok sa ilang reaksyon. Nakita ni Pablo nga kini nakahatag og sayop nga mensahe nga ang mga Gentile Christians dili hingpit nga madawat sa simbahan. Busa iyang gikurahian si Pedro sa dayag nga paagi. Dili kini tungod sa personal nga kasuko, kundi tungod sa kamatuoran sa ebanghelyo ug sa panaghiusa sa simbahan. Apan bisan pa niini nga panagbangi ni Pedro ug ni Pablo, wala silang duha na himong mga magkaaway o nagdumtanay. Nagpadayon silang duha isip mga haligi sa unang simbahan. Looking back, kini nga hitabo nagpakita nga ang pagkoreher usahay kinahanglanon bisan tali sa mga lideres. O kung buhaton kini alang sa kamatuoran o uban sa gugma sa simbahan, ang pagkoreher mahimong instrumento sa pagtubo, sa pagtuo, o dili sa pagkabahin-bahin. Children of God, mga anak sa Diyos, kung adunay nakasala, bato kaninyo, ayaw in taon dada ang iyang sayop didto dayon sa tanang madlang people. Duula siya uban sa kalma nga paagi o sa pagtahod. Kung ikaw usab ang nakasala, pagbaton sad og kaisog sa pagpaminaw o pag-angkon sa imong mga sayop. Ang tinuod nga kalig-on, makita sa pagdawat sa kamatuoran o sa pagdawat sa gugma sa uban. Ug hinaot nga sa tanan natong pakigpulong, ang kamatuoran ug ang gugma kanunay mag-uban aron si Kristo makita sa atong komunidad. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.